5 ka nasamdang sundalo sa Joint Task Force Sulu, gipasidunggan human nakigbatok sa mga teroristang grupo sa Patikul, Sulu. Gihatagan og Wounded Personnel Medal ang 5 ka sundalo ubos sa 45th Infantry Battalion nga sila si Corporal Sidney Tanggiak, Private Aljay Jamjiron, Private Brian Marfe, Private Edmund Ferrer ug kaa Nadsmir Majili. Kini tungod sa gipakita niining dedikasyon sa serbisyo ato sa engkwentro tali kapin 30 ka miyembro sa teroristang grupo nga radulyan sa Hiron sa Barangay Danag ug Maligay sa Patikul, Sulu ni atong December 5. Gihatagan sab sila og tag 20,000 pesos matag usa ato sa awarding sa Camp Navarro General Hospital sa Zamboanga City sa pagpanguna ni Major General William Gonzales, ang commander sa 11th Infantry Division sa Joint Task Force Sulu. We are grateful and thankful dun sa mga sacrifices ng tropa natin, especially in this time na papalapit na yung Kapaskuhan. And one of those acknowledgement, RJ, is yung pag-award sa kanila ng Wounded Personnel Medal.